Oh, nag-isa ka na. What are you doing? Namay. Are, ape. Wow, kita ang star dyan. I'm star series. Oh. Dapat sayaw. Doon ka, pila mo nakakatas. Pila ka-height na. Doon tayo. Wow. Wow. Wow, J. Now, oh. Nga dyan. Taas sa kaya eh. Ayaw ba? Skip tayo. Yagdanan siguro na nila pagbutang. Oo. Bugatan ni mo eh. Pan. Wow, the giant. Sa itaw gani? Abot the giant. Sa itaw gani dyan, ball. Giant lagi di man giant. Sa may odde kay na may ubang gagmay kay na warag kwan. Ngisi ka man pan. Grabe cold eh. Ha? Pila na kay kung ano? Kataasan no? 30? O di? Warag kuha na rin siya. 10 meter na ni tutob. 10 meter. Ang tatas on. Gab. Wow. Lapor mo. Nangoy! The freak! Yo. Dito rin nagay series to. Nagay series dito di. Nagay series dito. It's Christmas. It's Christmas, Matt. It's Christmas. Oh, what's this? Yo. Naway. Naway. Upo na yun. Biggest tree in the world. I think 10 meter or more. Ilaro sila. Nang limoy. Okay, kasakita. Pan, kita sa akong likod. Kalitrag ko. Silaw. Unsa ka man?
Ay! Fun! Gata ni mo eh. Ano naman sa balis? Uy! What a freak! Ano? Uy! Labi na! Ay, pangaway! Ha? No! Nasilaw! Gata ni mo eh. Agi, kitok man ko ni mo. Agi, pan. Pan. Sure. Tumuha sila diri ah. Tumuha sila. Tamba. Tumuha sila diri ah. Bisayos ko. Ang may bukat kaayo. Tinatawa lang ni siya. Nanagsig na hapon na. Uy! Pan. Ay, lagi pangobo sa pan. Or pants. Transition. Look, kuya, wala na kayo makatikot na mo to. Nangoy. Ikaw pa. Transition may tawag. Para na. Ay, chat. Lagi, kat. Uy, tsaka. Hindi lagi kakabot. Hindi lagi kap. Ay, guys, sige. Ah! Bog at ta kaayo. Okay. Nagnog. Kita sa akong tikod. Ani ko narong day. Ala, biyaan na. Ala. No. No. Okay. Ya, mana? Tama. Lagi. Oh, paano nimo? Tara. Pan. No. Okay. Oh, that's oh! Okay, bruto. Pan. Ang ginagawa nyo. Ang ginagawa. Inaunsa naman mo. Dagrebe. Mo, nagara mo. Dagrebe. Kapag kanay, penya dere. Huwag pinya. Pinya. I wanna picture me. Okay. Sa mo karon ito kung na-picture me. Sige ko mo ano. Tara na, mahuli na ta. Let's go. Tara. Ha? Here next. Sila English dayon. Puro sa napatig na. Nangoy. Nagay mga lights dire. Ikot lang. Magay maputol ni mo. Ano sila diyan? Nangalay. It's a fountain. Oh, sige daw, fountain. Sa English siya, fountain. Fountain mo ng English. Ikaw, sige daw. Tagalog, unsay Tagalog fountain. Ikaw daw. Okay mo. Ah, di, secret lang. Ah, sige daw, ikaw daw. Fountain daw. Ha? Oh, mo change the color. It can change the color. Oh, there's a violet, red, and yellow. What the freak am I saying? Oh, muna. Wala ka na ta. Ang uli. Na, alas 10 na. Oh. Let's go. Okay. Oh, fun. Freaking
Asa tama? Dere! Tuyok dito. Tuyok. Ah, kuya. Kat. Lakad. Diba, kuntunan. Ha? Nakakamukitan nyo. Nakakamukitan ko yan, oh. Hmm. Diba, nakakamukitan nyo. Sundunan at to, ano? Ha? Bago ka na? Hindi. Diba na ay sundunan nila, ah? Wa. Bago na ko. Ikaw raw sa. Hindi ako. Ako sila, mama. Ako. Kami nun, ikaw raw sa. Na, nandun talaga to, ah. Eh, ikaw ba sa ito? Kuya ni mo pa na yung glock. Nang enjoy? Ah, lagi na. Video lang. Na, nag-video. Anong ginagawa mo? Bisag na, naragay ko, Tris. Yan, nasa siya. Sa English, ako pa din. Minsan sa? Ambot. Naging English. Para na ka na, manager kan. Partner. The same. Murag mo na mo kan ba? Murag mo na mo bayad. Iwit ka man. Ayaw sudi, iwit ka man. Ha? Bawal ka musod sa masakyan. Bawal ka naman. No. Lalaki siya. Ah, masya magkapo. Hey. Palaka. Pwede nila yun. Nya kato sang lalaki nga tag-as kaya siya grupo diri sa wa. Ngoli nata. Alright. Dari na sa ta mga. Dari na sa ta. No. Agay, kuya. Sabi palingkuran na si Nicole. Nimo. Grabe. Yeah. Lanon sa kaman. Hoy. Huwag na po ni si Nicole. Nicole, kunari. Di mo na mo. Katorang usa. Tama sa matog.